At kung dito sa kalangkuhan, abot ko sa Manila, pero pag apoy padulungan ako ng kuhan na. Asa ko padulungan eh. Kago sa kuhan to, Cebu. Nabalik lang sa ko sa kuhan ko. Wala ko kaulit ito kuhan. Lugay-lugay na dito sa Cebu. Ngarik, balik ko sa Ormoc. Magipoy ayaw dito. Maunin na kuhan gina ko yun. Napalgas akong kinabuhi. Wala mo ko yung kuhan niya eh. Hindi ako makakuhan ba? Sabot akong kinabuhi ng kuhan na. Maunin na kuhan ako. Nabat muna nung kanang kuhan. Sana ito, na? Sabot ni nga, ari ni nag-abot sa unuan sa lubik eh. Harvest sabot ni. Ako may tunga noon. Ako Indiana ka to. Iskot na ni ron. Kapag nag-iingon nila nga, may buwa nga, nagsuri-suroy niya, manggukod. Sus, kaya aklan kita diri. Patay, maugin buwa nga. Tigig na oh. Sus, awa ko diri uy. Buang nga ni akong sa lugar lon diri eh. Mo to'y nabalitaan ako nga naam ko ni buang nakabuhi. Naam ko ni buang nakabuhi diri. Yawa ni sa. Uy manggukod ba? Ay ano ba tong buang nga kay mo trip jud ba tong tao? Uy to mo bira jud tong buang nga gyud. Pero kanang buang nga kung masuroy mo na sa akong lugar. Planuhan ko na litagon ko ng buang nga ba? Masuroy na. Kung buang nga siya, labaw ba kung buang? Kay tarong-tarong magugutok niya. Kung ari na masuroy sa akong lugar, litagon ko na. Piti lagi niya. Pastilag mo, ari na no? Kaning buang nga yun, samot ka buang. Sun. Oh. Kita akong buang nga to. Yan na. Oy, pati adig na akong di ay. Sus. Lago kayo. Kabantay ka tong buang sa merkado sa una kang magdag. Sinilas? Oh, na to style good. Oh, si inot. Buang sa merkado lagi. Oh, guro ng panganoy. Magdag sako nya na kwintas dire. Oh. Sus. Ari to pa dong dire nimo. Nya unsay plano na to na ato tripan? Paano to? Sali, atong gitagon ka. Litag tirada na to ng buang nga. Nya nakay-PC na. Aw, mangita ta. Pangita din kay atong si tapan din. Ngita ko PC. Pagita din. Tanaw ko at taya to buang nga siya. Patong dito ngari. Ako sang adton maliliw sa kung asa ato dito. Kay taguron ta ng buang nga ron. Tay na padung na gid diri. Saka na gid. Na ni. Adto na ko Jason ni. Agaw na ng buanga ni kini. Kundi humban namang lites so ni sa ako labay na mo suba ning tuwanan ni. Tuon ako. Wa nga dugay ang pansoy ay. Taon man to nawa dire. Ako ba to siya istorya dire nga nay buang di kuno diha nya. Dugay kaning asar karon. Wa ba ka no? Oh. Ate man na padong dire. Na? Ready na? Sino ko no ato dito butang adto ki. Dili ako tago.
Alin, alin. Anak yun. Nalapad mong dirbuang. Ini dia PC. Nara. Pagi na rin ano. Nakuha na ako. Nakuha na. Ato. Asok tong buwan PC. Ikaar ni buang ni. Oo, buang ni. Dila tantangan PC, tantangan. Tara. Ini awal ko nila.